Diya'y gunta ang Ginoo, uban sa mga baong awit. Pagkalipay tayo singit, ang Ginoo ang labing higpit. Diya'y gunta ang Ginoo, uban sa mga instrument. Pagkalipay tayo sayaw, sa ngalan samahan ug sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Kristo, ang gugma sa Diyos, ang pag-iusa sa Espiritu Santo, manaakay. Manausab kanimo. Maigsuhan niya kita karon nagkatigom dito pagdaig sa Diyos, sa hilom at ihalad at mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa may simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Sa gasa sa mayong panglawas, kinahanglan sa matagusa, ilabi na mga lumilihok atong parokya o basilang pamilya. Dugang intensyon alang sa mayong panglawas o sa mga grasyang kinahanglan ni Dr. Maria Analisa Medidas and family, Mrs. Lourdes Macan and family, Dr. Grace Reyes. Tugato sa kiniihalad, alang sa kapulayan sa mga kalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Tugaron mahimog tandako sa pagsalmo ting Santos nga misa, hilusulan ato karon ang mga kasalaang ato nabuhat o mga ikita sa pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga mga gahom atanan o kainyo mga igsoon nga nakalapat ako dako iyamot sunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako sa Santa Maria ko na ingulay. Katanang mga anghel o mga santo, o kainyong mga igsoon, aron kong iyam ko sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Diyos nga mga gahom matanan, o pasaylo sa itong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Maluoy ka, Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kadamo. Magambog ito. O Diyos nga nagiusa sa mga hunahuna sa mga magtuto, himuha nga ang mga tao mahigugma unta sa imong gisugo ug mangandoy sa imong gisaad aron taliwala sa kausaban sa kalibutan, among ibutang ang among mga kasing-kasing diha diin anaa ang matuod nga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga dili Hudyo ug ang mga Hudyo ingon man ang ilang mga pangulo, nagkauyon pagpanamastamas o pagbato sa mga apostoles. Pagkahibalo niini sa mga apostoles, nangagiw sila didto sa Listra.
ug sa Derbe, mga syudad sa Licaonia ug sa kasigbit nga kayutaan. Didto giwali nila ang maayong balita. Didto sa Listra, may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatao, wala gayud makalakaw. Naglingkod siya og namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya, og sa ingon niini, mahimong ayuhon. Busa gitutukan siya ni Pablo, og sa makusog nga tingog, giingnan. Tindog! Nilukso ang bakol, og naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Licaonianhon. Nanaog ang mga Diyos sa dagway sa tao. Og ilang yagang siyo si Bernabe, og Hermes si Pablo, kay siya man ang tigpamaba. Ang pari ni Siyos kansang templo dito sa gawas sa lungsod, nagdalag mga baka og mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya og ang mga tao buot mohalad niini ngadto sa mga apostoles. Pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti ug midagan ngadto sa tiliwala sa katawhan ug misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Kami mga tao lamang sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita, aron biyaan nyo kining walay hinungdan nga mga butang, ug mudangop kamo sa Dios nga buhi, nga mo'y nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa niini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan, nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagmatuod sa iyang kaugalingon, pinaagi sa maayong mga butang, nga iyang gibuhat. Naghatag siya kaninyong ulan, ug mga abot sa yuta sa hustong panahon. Ug ihatagan kamo niyag pagkaon, ug gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tao sa pagdala og mga halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo Ginoo, dili ka namo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Tungod sa imong kaluy, tungod sa imong kamatuoran, nganong wingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Dios. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsay iyang gusto, iyang buhaton. Ang ilang mga Diyos, plata o bulawan, mga binuhat sa kamot sa mga tao. Dili ka namo o Ginoo, kundili
sa imong ngalan, ihatag ang himaya. Panalanginan unta kamo sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang langit mo'y langit sa Ginoo, apan ang yuta iyang gihatag ngadto sa mga anak sa mga tawo. Dili ka namo, Ginoo, kundili sa imong ngalan, ihatag ang himaya. Ang Ginoo marakay Manausap kanimo, ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinunan, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman ini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya o magpaila sa akong kagalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon o dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus bitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, o ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyo nga dungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Yusultuhan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Makigsuon si Jesus mingon, ang mudawat sa akong sugo ug magtuman ini mao ang nahigugma kanako. Then, maingon siya, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Nindot kayo ang mga pasalig ug ang mga pulong nga gibuhian ni Jesus mga igsoon. Pero usahay, tugod kay girespeto sa Ginoo ang kagawasan sa tao, so anaa magikan sa matag usa kanato ang pagbansay o ang pag-implementar na ini. Sama pananglit, no? O sa panahon sa piniliay, no? So klaro kay ng pahinumdum sa simbahan, no? Nga kinanglan ang tugod kay ang boto sagrado, then we have to vote wisely with too much honesty, uban pa, no? Pero unsa may gihimo sa katawhan, no? So sa usano kuno na yung mga ongoing formation himoon, no? May tugod sa eleksyon, no? Pero aktual na kung kitaan sa ihatag ipakita ang mga salapi, wan anilikoy na, no? Nawala na ato ang commitment diha sa pagbutar nga tinuod o sa paghimo sa eleksyon nga matinud-anon, no? Limpyo, no? So mao na siya makaigsunan, no?
So, kining mga butanga, dili lang ni sa slogan, no? Kundili mangayo kita sa grasya sa Ginoo nga padayon nato siyang mabansay matag adlaw sa ato ang kinabuhi. No? Kumaw ka na, kumingon ka, naka-realize ka nga mao ni siya, nasayop na ko, no? O himuon ako kung unsay maayo, kinahanglan bansayon gud na siya. No? O kinahanglan ang mga tentasyon, batukan gayon nato. O dili kita musupak kung unsa may kabubuton sa Dios ug unsa may mga sugo sa Dios. Umaw ka na dili siya dili siya overnight ang paghimo og mga pagbag-o kausaban sa tong kaugalingon, kundi ang matag adlaw nato nga pagpaningkamot sa pagbansay niini. Ang iyang mga pulong ug ang iyang mga sugo parehas ba? Para sa Ginoo parehas sila. Ang iyang mga pulong adunay kaepektibo sa balaang mga sugo natuman ang iyang gisulti. Ang Ginoo miingon, himua ang kahayag ug diha ang kahayag. Si Jesus nagsulti usab sa iyang pagkabanhaw ug iya kining gitag-an ug tinuod na banhaw siya. Ug sa ingon nagpamatuod sa tanan niyang gitudlo ug gisagyaw. Pero adunay usa ka butang nga ang pulong sa Ginoo dili makasugo. Ang atong gawasnon nga gugma. So unsa may hagit para kanato mga igsuon, no? Karong gabi inighimo nato sa ato ang examination of conscience, mukuha tag papel, no? Notebook, nga magsulat ta. No? Tubago nato ning mga pangutana, duha ka buok. Una, giunsa man ako paghigugma sa Ginoo. Giunsa man ako paghigugma sa Ginoo. Ikaduha, giunsa man nako paghigugma ang Ginoo. Manindog palihog para sa katalibanong pag-ampon. Uban ang pagsalig, ibayaw nato ang atong mga kasing-kasing ngadto sa Dios Amahan, nga nagiya ka nato pinaagi siyang pulong, mutuwaw kita sa pagingon, Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga ang simbahan magpuyo diha sa diwa sa ebanghelyo ug mangita sa kabubuton sa Dios diha sa iyang pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Bantay bantay kami kami diha diha sa imong gugma. Nga kitang tanan magbudlay alang sa hustisya o sa tawhanong dignidad, ilabi na alang sa mga huyang o sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa tungang silangan sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagpakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga isip usa ka katilingban, buligan nato ang usag-usa aron magdasigay kita uban ang gugma ug ang kalumot nga gipakita sa Ginoo kanato. Magampo kita. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makikita hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo Kamomot ug Joel Chevalier Pari, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa dapit nga giandam ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Mahagahong amahan, dungga ang among mga pagampo, ug ablihi ang among mga kasing-kasing sa pagdawat o sa pagigugma sa among nanginahanglang mga kaigsunan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mahigsoon pagampo ka marong ako iyong sakripisyo, dawata sa Dios nga mahal nga magahong matanan. Dawato nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mga pagampo ug mga halad, himo kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaagay. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan Dios katunhay mga gahong matanan, angay ug matarong gayon, nga magmalipay kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon, nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pare, altar ug kordero sa Dios. Tugod ni ini, uban sa mga lipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, uusab ang mga anghel sa kalangitan,
Biduyong pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunog nga pag-ingon. Santo gid ikaw Ginoong tubura sa nagkasantos, ipanalangin mong espiritu aron pagsanto ti mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, kalawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya hugalihon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ingadto siya mga tinundan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawat, kay tugyan alang kanino. Sa samang paagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usap, mihatag ni gadto siya mga tinundan ug biingon. Dawata kini og Panginoong mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay ang kasabutan. Ang dugo nga iula alang karinyo, ug alang nga tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayang pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug molagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga banhaw sila ang tanan nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang ina ng uloy sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong gamahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pero magambog kita sa bahat, ug gabi itong mga pulong itulog ka nato sa atong maunong. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mga kami kanimo Ginoo, mo kami luwas sa tanang daotan, at tagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Ginoong Kristo gingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kay inyo, ang akong kalinaw ihatag ko kay inyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaatay, Manausab kanimo. ipakita ta ang paglingsod. Kini mga tumahigugmaong Diyos, ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Mga gahamog tunay nga Ginoo, imo kaming giuli nga na sa kinabuhi, pinagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Diguna kami pinagi ning sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mohalag kita sa kamanamo. Usa ka maghimay kamari ug usa ka himaya samahan ato ipahinungod alang sa kapahulayan sa mga kalag sa tanang mga nangamatay. Ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan. Amahan namo nga naa ka sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong harian. Matuman ang iyong pagbuot dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunualwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa bahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong modan-ag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakay niyo. Manausab kanimo. Og panalangin unta kamo sa tumay ugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, lakat ka mag-isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.